Napatay ang usa ka barangay SK chairman human nalumos samtang naligo sa usa ka beach resort sa Barangay Sentral sa Manay, Davao Oriental. Sa impormasyon gikan sa Manay Municipal Police Station, kauban nga naligo sa biktima ang iyang pamilya ug mga higala niadtong Martes sa hapon. Kanit matud pang mikusog ang balod sa lugar ug namatikdang naglisod na sa paglangoy ang biktima. Gisulayan siya og luwas sa mga nakakita apan naglisod sab sa pagtabang tungod sa dagkong balod hangtod nga na-missing ang biktima. Naglusad og search and rescue operation ang mga personal sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa maong adlaw apan temporaryong giundang tungod sa dagkong balod. Gipadayon si MDRMO Manay kauban ang Coast Guard Station Davao Oriental ang search and retrieval operation karong adlaw ug pasado alas 7 sa buntag nakita ang lawas sa biktima nga ug daling gidala sa ospital apan gideklarang patay sa mga doktor. Ang biktima nga giila sa alias Rene, SK chairman sa Barangay Kapasnan sa Manay, Davao Oriental.